Hay mga wapakan aja. Pulita. May hang anak. Dito ko nag-inom dito. Hi guys, good morning. Kamusta mong kanan diha guys? Welcome back again sa mong channel guys. Kin and Kim Burato vlog. Karon guys. Na may buhaton guys. Magsaging. Example sa inahan nga laagan ko no. Nami example sa mga inahan nga laagan nga pasagdan ang mga anak. Tanawan ninyo guys. See you. Hi mga wapakan ah, jama-jama lamang ka. Rawa na itong payo. Nansan man na? Nansan? Nahagbong. Hala pa munita. Ina. Pulita. May hang anak. Pastila ning inahana ni, mo ni dasok dito baldi. Pulita. Punita ka na tekang. Ay, nagsugo ni mo ako kay mo pulit. Paluma ka punita. Mo lagi. Anak kani. Pag di ka mo mama. Iko. Ko bati mama. Way kayo. Hala paghaling karunay kajo, hujo pa. Una oh. Wala dai kajo. Wala sige. Sa mga. Tara nga. Tara nga. Sige. Kautot ka kanaon sa mo na. Inken. Pagkuhan ka. Okay, nasuko na amang uyang. Apa ma? Ano na? Paso oh. Ano na? Uy, be, punita be. Tikayhang naman na. Uy, ginoo ko. Ug di ta mauli daning bay. Ano mo asikaso? Wala, sige, mama. Oh, ginawa na suko na amang inahan. Inken kayo na kusog. Nguyok. Ha, managi mo kasagi mong ibutang. Na. Kau gajud mama, mura gajud kag lagan, magud kang mama. Imong ko hamujud bay. Yupa. Hujud pa na ninjo. Dalian na ninjo, kay katasan nag injong amo. Ano ba nakaliro kay butangan manog ganoge. Gibutang. Gibutang na maghukot kay unsa ukbos iring. Unsa man ka mama? Pati kaliro gapuson. Gapuson na magni makabuhi. Sama ka mama oy. Mo na resulta si mong di mo uli lagi bay. Tanawa, pati kaldero nga maghihuktan di wa ka kahibaw. Sama ka mama oy. Tara nga nisiga na na. Nisiga na ba? Oh, nisiga na. Tara nga. Sige lagi na ron. 2 liti. 2 liti. Si papuning liti. Kana mama, tara nga mama. Oh, ginoo ko na abang mama. Ken dapat ta maghaling ka. Diyan sa Kaya maya. mo sigag. Bangon na. Di mo siga. Tara nga ma. Ginoo ko ni mama. Nabuntas ng imong mga anak mama. Kalaagan ka. Resulta na si mong kalaagan. Kuwang ka. Kuwang langkay. Kuwag langkay. Nay langkay. Dahil daghang kahoy na rin. Dahil kahoy na. Dahil daghang kahoy. Isa mo luto na. Di sige na. Siga na. Mo na ma. Hala pag init. Kaya naghuman magkape. Kaya mo na resulta si mong lakalakawan. Buntas na kang kagwanga ka. Tanaway mo mga anak. Anong nuja? Nansa na ni? Aliya. Tanawa na imong mga anak. Nansa nag-atong na ni mo. Nang buntas na ni. Sunuray pa ka mo siga na. Ayaw tandong ka. Rin mamatay na tong kayo. Mo ni inahan nga lakawan. Karon na ning uli. Majo ni gapuson. Ani na be? Kumingan baboy, sugnure. Na ayaw tandugan ng kayo or ni mamatay ka wala tayo lukay. Bukoy ba na? Lik na madurong tao. Ayaw, natanawa, ni namatay Na, namatay na kasi noon. Tanawa lagi. Mga kagwang na dyan. nagbaboy. Ay baboy. Kamay ba? Di na bataan na. Hala, kung pati inahan or mo, kakaanin mo mga anak. Paano makaglakaw? Na. Tanawa na. Nansan na. Sabay sada na. Sino ko, isuday na eh. Di na ta makakaunron. Wa na, impas na. Pas mo nang bitag na ng mga kagwangan eh. Wa na. Isa. Wag hapon! Pas gazid ka na ni Mamaron. Wa na pagkaon. Kagwanga ka. Ano naman eh. Wa pisod. Inahan sa tanang panabang. Wa isod. Lamisa. Oh, day ba? Oh, day. Kaunta. Okay. Magsudan. Problema sa May tangad. Isaw-saw ang tangad. Sa Na. pastilan. Mo isod ani mo. Mo. Sa sige. Mo na resulta sa ilahan. Saw-saw po na. Ginoo ko. Kana, lami na. Hang ra ba na? Ato hungitis inday kay sa mukwagit ng imong anak. Katasan ning tawag imong anak. Tara lagi ngano laagan kang inahanak ka? Ngano karon naman kang buntag na uli di sa baka ng nguan? Ikaw bagay ka may magwa ganun inyara man. Mo alingin na tong buwan. Nga ngalabaw mo pugul naglaag karon pa kuning uli. Nagsunod ra man ta unsa man ka? Ikaw guy leader palo makaglakaw. Karon nagsunod-sunod ako nimo.
Nagkaroon ng imong mga anak tanawan aron. Ang unsa na na? Ano mo mga manghot? Ari ka sa butang ari. Mga anak mga manghod ano, mga manghod, dere mo. Kay katong inahan, wa na katong inahan. Kagwang na ba ning kagwangan eh? Nagkaroon pa man ning uli ning kagwangan eh. Ka maguyog sa. Hala inahan, tara nga tong imong ininit. Baik gani kang hawa. Hala kumbat. Mga manghod, kaan na mo. Kumbati, kin, kaan kin. Kim, kaan. Kay katong inahan, wa na katong inahan nahungog. Nahungog ka katong inahan. Naunsa naman na inahan? Nanayron kaging kinahugasan. Naunsa naman na inahan? Ayaw magwala diha kay. Pagdali niya, ano laging langan-langanon kang ikatasan ng imong anak. Wa ka manghugas. Ndaroy, bahala na hugasun na tikangkang naghugasun. Tanawa na inahan. Grabe gid kang inahan ka. Laagan ka kaadto. Pati na mga nahitabo na isbay wala ka kaybaw, pati ring kaldirong gigapos na mo kay ubos iring. Na narabanay inununan da ng kagwanga na. Na, tabaw di ko. Dali ah. Tanawa lagi. Ano mga ngalo na mga sod? Why mga sud na sud sa. Kaw, tanawa lagi. La panod din na inahan. Sa may ibuhat aning bahay nga wa man di mo mag. Wa lagi ko kay bao, kay paglakaw nimo nilakaw pag ko. Da. Lah, tanawa na mo ang mga manghud nagipitak-pitak na ang mata. Kinoko. Kimki. Kana. Tanawa lagi, ano luod sa nagatubang na dari sa cooker. Pakana ha, pakana. Pakan na dari, palumaka. Kaan na Kim, ingis mama kaan na. Pagdali diha mama, langan-langanan kang kagwanga ka, palumaka glaang. Pagdali. Mama, Mama. labog ka sa pak mo ha. Ano ilabog mo kunin mo? Lagawan man ka. Ikaw man. Gibawi mo na, ibakaon mo, nipalit ko bugas. Sabi ko, kahit yung baguang may awaya. Nga, aray, Gangag. palumaka. Dali diha mama, nang sa baka. Labog ka sa pak. Labog ka Wala sa na imong isuot ikaduha. ng atong rice cooker, hala ilapog na. Apila kaon. Ikasang-kasang, yapil nga tang inhag labog. Kagabag. Yan na naman ang wama na musiga. Pagdali diha mama. Lagan ka mamahag ka. Mamahan. Wa na to nang laag pag isa ka. Pastilan nga din baja grabing kalakawan amang inahan ug amahan aron lagagana. Luoy na nga mga manghod. Na mo pay paguli na ni buntag na, buntagan. Paglakaw ni sa nilakaw ang pagkukaha. Ngano ko ray pud kay baw nagdate misang uyab sa pagkama. Ha di ba po ikaw rin makamao. Tara nga na ma. Sige imazo kay magkapinata. Tara nga na ma. Sige na ba ma? Sige na ma. Tanawag ka mamanghod man ang sana ni. Mura na ni tawag ipang dagdag sa kapalaran. Awa naman ang unsan na ma. Ikaw ka kaangin ma. Ano na hang mga manghod nang unsan na? Ali, yan, dungag ko ta. Kala ka mama pag nangag. Banta itong ininit ninjo mama. Si mama magkinken. Tubig. Tubig sa kay sudok na imong manghod. Pagdali. Gayong yung kalimang pagbayo. Dali kay sudok na ganang atang manghod. Kanaron sa baan ka. Pagdali. Lapayim na atang manghod. Sa may isaw, itawag ako. Awag si mama mo isog. Dali ah. Naisip maldita na. Sige. Inom manghod. Okay, inom na gamang bebe. Nabusog na ba ka be? Kay gatang inahan karon pa man na uli ng kagwangan na madyo mapasngan. Ngalagan man ning kagwangan eh. Ato ka ng bata. Hala, tugla ko no dari be. Dali be. Tubig. Dali be. Tawag dagto. Mama, nahaman na wala mama. Pa. Busog na ba na? Ang watsa diya. Ganun ka na may ibanig nimo. Adto nang baniga. Bakit man na? Habay. Okay ba unsay banig ken? Kana, sige kana matug na kun matug na gamang kamanghuran. Banig eh. Okay, tara nga banig na ken kay matug na gatang kamanghuran. Ibatang alas inday ma kay matug na ma. Okay, patug ka sana ma iso sa karijo. Na. Kantahi. Sa mga kasi na ha, tog na ha. Luoy laman taw na amang kamanghuran. Ikaw po, kailangan kang dako. Kay baw ka nag-date misang uyab, magbuot ka. Sabaw ka mang Sana kay makuha ka na. na Barok. reward. Siyam kabuan. Watch. Watch mo mata. Di na ka malipay tagaan hagdaghang apo. Di na. Pandaran ni sabad ma. Okay, ning andar nagsabad na mo. Tarong inday. Nang sabad nimo sabad mamang di man mo tudo. Tilan. Okay. Wala po tatak kurinti ka wa kabayan. Ngano man pud mo bayri man ang sa pagkamang sige man lang magaglakaw di man kamo. Bayad sa tungkurinti. Agat ng tubig imo bang ibayaran mama? Wa na. Na pastilan gado bisaan na na. Ano ko sana? Ha man di ka magpapa.
Nang sa bas papang nadinguang na naman may kita. Kaya ba, ma? Sige ma, tarong anak patugma nang among manghud. Tug na among bebe, tulog na ang among bebe amay. Ito pa ba ka? Natutuyin ang isang kwas mamabiya gibkiba. Ang utlab ng Tawag kagwang. na tigeng-geng. Ikaw. Ba edad din mo manghod? Kuha na na. Hani bang wala magkakaibaw pila edad? Duhan na nakatuig. Grabe ka ka ma. Mo na yung resulta. Yan mo tutoy. Ma! O ma! Mo na yung resulta sa imong kalakawan. Pati ag edad sa imong mga anak. Wala nakakaibaw. Kaibaw baka pilay ang edad. Wa anak po. Ang edad. Imong edad. Ni Kinkin. Pila edad ni Kinkin. Mura, wakabaw. Kinkin sa edad Na, mo na ni an. Kabaw. Wala kaibaw pilay amang edad. Tanawa aga mang kamanghura ning abot na laman nig duha ka tuig. 1 taon sa kaibaw pila na edad. Wa gad ka mama. Kada hapon na sila makaglakaw. Di sa ba ka na pa jis kagwa nga ka. Tapos na may kadait din mo. Kisa may kadita ni ja. Pila edad din mo? Eh, Nang gunay ka date si mamang Amerikano? Sara kisa imong kadit nga Amerikano ma. Abaw, apa buhatag. Ngano mo magkatagay hamay atang ipanghanda na niyan ja. Kagwang nang birthday ra ba anza sa tong kamanghuran sa wa kay Namo. nada? Mabot ka nitong magdag hapos. Nahapsen kasi ka mama. Adyo mo sapat na kay. Hala patugan na mama nang amang kamanghuran. Kana tulog na. Kantahi sa, kantahi. Aray naku. Uy, sus Ginoo kanta. Tara nga ma. Kanta ka na bang makatuog? Di na makakatawa ang mga imong katugon. Dali naman kayo onarbay kadyo agi Ang mo bahay init. kubo. Bahay kubo ko na mama. Request bahay kubo. Kanta mama. Kanta! Ahay Kubo kahit munti ang halaman doon Naman na kay Bob. ay sari-sari. Agpanganay mo kanta. may kanta kay. Kamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Tuwa nakatugmag ang mga inahan, guys. Saan naman yung patig inahan nakatugman? Ang mga manghudi na dari. Grabe ning inahan na dyan, guys. Mulakaw og gabi eh. Mulakaw og hapon, muulig buntag. Maduri, pasngan, tanawag sa mga anak, ipasagda na. Ingon mag ilang pata nga mo uli kung sayong buntag. Hinja, kanang sa pagkitabo ah. Hamas pa ba, labaw mapod? Awa. Mo na diha. Angay mo sa papang pakugun. Bagtay naman dyan mo uli. Tos papaan dyan kay pang pakugun. Dyan mo na mo anda. Na, nabuntas na kuno sila. Saan na ni? Nandiyan ka pang... Nakawan magubod ni. Sa man ang inahanan nila agan man eh. Sawag Amerikano. Ang asawa ko ng Amerikano mama. Agi ang Amerikano kayo mama muhatag ko no. Pastila ning Di among mama. mabugo ka asawa sa Amerikano kay. Kung asawa ka Sa ako no. Amerikano, tigeng-geng. Dating hapos. Sa. Sa ako no nga. Ay no red. No right. I know right. I know right ko no guys. Guys. Pasigay sa dato di ambinaan natin. Uy ako anong pinalaki mo no. Hoy, ag naturas abuhan. Buang. Wa ka nagda. Mo ba? Tulas abuhan. Ya, dalag lighter. Kagwa nga kay mo na pang sabi nito gamang lighter. Madaniti ko ang later na ito, ma. Di oy buang. Ay masyal. Guys. Guys, dahil manag amang drama, grabe, nabuang na. Ginoo ko. Pati ako makahungag sa dyan kabuang. Guys, nagdrama-drama, may kay aginahan ko no si Jack no example ko no sa inahan nga laagan. Mo tong mga example. Guys, mo na to guys. Mo na kauban sa kabuang karong adlaw sa Tiging-ging. Amang kabuang to guys ya. A few moments later. Ay, dalagang papa, ning uli nagang papa. Oh, tanong ko, ang taon tabangan. Sa manis papa, di sa makagikan papa. Rito ko nag-inom dito. Isa, ginoo ko ang mga amahan labaw man ding nahubog, labaw pag ahang mama, labaw pag nahubog. Oh, papa. Sa pa, nanihapon na ba ka pa? Wa pa, nabay din ang Hoy! Nanong nabay din ang dito, wa pa. Mahaw ta. Ala mama, kalbaan ako mama. Oy, hubog man di ay panihang asawa di ay. Pas ka dyan nila, labaw pariha man din yung mga hubog ng mga kagwang. Ingkod dali ingkod. Nga naman to. Ano sa pagkita nimo? Dito, nag-inom. Pagbiga mo na kayo mag... Mo uli na ka dali mangita kaon. Mama, tanawa dito mama, ug nabay pagkaon mama, kay si papa nalibat na. Nalibat na sa kahubog. Mama, hanong iring? Di ba puga? Nganong iring naman ikaw sa lamisa, mama? Ingot ang mga palakubog. Ma,
Saan naman nila? Ngawa may singit naman. Ako ang irugan. Malakad sa mama. Ako nangag. Ha, mag-imong din ng agmag, si Papa nalibat na rabatos ka habig ma. Wa na. Kalagad sa kamamang lagubo ka ng agiron. Papa! Papa may din ng ag si Mama! Anda na ba ng luto diha? Aron na ma, andam na pa kunog luto ma. Arisa. Aron pa, ngatus ako no pa be. Dili ako no pag naluto na ba na isang luto pa. Karato mga nakuha mang hinungdan. Nga ano man? Uy! Uy! Wa mang ugas ito. Di kurinti man tata. Insa pa? Ah, may atong... Kanang Ah, may kaya na ito. Ganay nga mo. May sa burugasin ma. Sagdi na. Insa saan man ani surun? Buang na. Ansaan man ni Ron? Ibutang. Adyo na liptik. Pagdigay mo mo, mga mama. Papa! Kaya ni mo mudungag. Di ko mudungag. Ikaw mudungag. Ikaw asawa. Ikaw magdiga mo. Hoy, ayaw ko na magdungag. Kaya halos lang gibilinan. Wala sila yung mga... Sila na ihatag na. Anja, mao lagi na resultas mga inahan, ugamahan nga mga laagan nga mga parhubog. Wa may luto unsa man nam amang kilawon ng baso dana. Ang tasa. Kagwang Ikaw, mo. ikaw may anak. Ikaw tayo nagdungag. Insa saan mga nag-date man mi sa manguyab. Nahalap ang layas mo, mga kagwang kong nagka. Wala. Mama, papa, mang layas na mo. Hala, ang layas mo kay wa mo mga dinungag, mga kagwang mong nagka. A few moments later. Ika, bisa mo na kagitan. Guys, mao na tawag ang example sa mga ginikanan nga laagan, guys. Nga mga palahubog, kintahay, kintahira, di ba dyan sila mga hubog? Example na to na mga guys. Dadaghan ka dyan salamat sa inyong pagtanaw, guys. Bye! Subscribe po mi guys, ninyo. Adyo kalimti itong hanggiingan ninyo, ha? Nga katong na yan ay mga kuan-kuan niya. At sige, salamat, guys. Arong makapamamisumi, makahatag po ko na rin na puhon. Bye, guys!